Okay, mayong budto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dini nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad Brando Padre Edwin Academia Acab. Abay no, adlaw na usab karon mga higala nga unsa matarong adlaw. April 2, Wednesday. Merkulis Santo. Adlaw karon mga higala nga Miyerkules, no? Miyerkules, mga higala. No? Nahala no, may munto na kanatong tanan ng hinaot kita nga ana ang kitang tanan sa Kapiskay Panglawas. So, okay, no? So, kumusta na, no? Ato ang mga kaigsuunan nga mga pobre, no? Parehos na ako. Okay ra ba nga atong panglawas din, ha, no? Kita ra mga pobre, pastilan mataranta ra bagyudayon taog natin sakit. Kita mga pobre, no? Basta magsakita, hinoon, kining atong sakit, ginagmay ra gyud, no? Dili parehos mga dato nga. Kinigong mga dato, mahigala, ngilngig man sila mga sakit kay nato. Para nato nakuan ra nabuyagan ra ano, pero sa ilaha allergy allergy, no, pero sa ato nabuyagan ra madala ra na. So, kini mga dato higala ko nga kini pong mga babae, no, nga usahay dunay problema sa ilahang sabakan, nakuan na ni naingnan itong naingnan itong buntod ba sa mga duwindi, yan, ano? Pero sa ato sa mga dato UTI na so mas ngilngig yung mga sakit ng ato kanang mga dato kaysa mga pobre. Kita ginagmay ra gyud, no? Pananglitan mag-ulcer ta nya, medyo ang ato ang hugaw medyo lapok, murag ka na bitang sagol, bitang murag itong kay murag lapok, para na to mga pobre nakuan ra ni na kana bitang na gipabarang ra ni, madala ra ni. Pero sa mga pobre, sa mga dato kuan ang ilaha dayon itawag og ulcer, ayan, no? sakit sa kining abdo, gitawag og kanang kasi tawag na to ni ana, no, kana bitaw na kuanta na daot ang atong abdo. Do natay gitawag sa in English og na kanang sickness sa ato ang kuan, no, ato ang ginakuan ni ana, no. So mas ngilngig gyud mga higala kining mga sakit sa mga dato ato. Simple ra kay itong atong mga sakit, no, simple ra kayo hinoon, mas dali ra tang mamatay kay nila. Doon ay uban ng higala nga di pa dato dugay ra, no, galing lang kay ng ato mga sakit. Kita mga pobre simple ra gyud ni, no, pero unsa man dali ra pud ta mamatay. Mga dato ngilngig nila mga sakit pero dugay ang mga matay kay daghan man kayo gikaadtong Amerika, no, mga espesyalista ato ginagmay ra kay na dong sakit pero automatic ra dayon punta din na kaginawa patay dikta. Sige na, no? So kumusta na ako mga igsuon, no? Kamuntanan nga mga pobre o yung manusa mga atong mga igsuon nga mga dato, ang atong mga igsuon nga mga tambok, kumusta no, no? Mga niwang, no? Ayaw kalimot, ha, bisan ingon ta kita na ini, no? Mapobre man lagi tag madato, pero ang usa ka butang nga dili ra gyud nato kalimtan unsa man nga kita palangga kita sa Ginoo, no? Kaya kung dili pata palangga, dugay ra talabi na mga pobre, dugay ra tang nangawala ining kalibutan og di pata palangga sa Ginoo, no? Dugay ra galing kay palangga tas Ginoo muna nga medyo nilululahutay pud tagamay, no? Pero muna nga salig ra gyud ta, musalig ra gyud ta sa Ginoo, ha, salig ra gyud ta. Noon niya, karong mga panahon no, medyo daghang kaayong mga nangahadlok kung panahon kay lala kuno kayo. Uso ba kayong disgrasya ba? Gani diri sa amuha sa Tigib, dapit diri sa may ayugon, luoy kay mga higala daw na maligya og kuan. Na maligya in town og mangga sa Daplis dalan ba kana bang mga
tamis kay mga mangga rin na kining tigib mga higala na ila man gini sa katamis sa ilang mga manggang gibaligya dito tapos kasada pastila. Natamis kayo ang kining mga mangga mga higala pero wala gini taon makaikyas sa kining gitawag og disgrasya, no? Diha in taon ang nag-atang in taon sa iyahang baligya nga mga prutas mga higala. Wa gyud din taon makalikay kay nagkaon man makalikay ba day ka nang nagkaon man ka saon man nato paglikay anang gakaon man lang kita, no? Maayo og daratas dalan galakaw ta kay makita man nato ning nagpaingon nga truck ni karga kanang nagkaon ra taon sa to pagkabantay nga busy kay itang higop sa bawas sa lawoy dadas maganin taon mga higala luoy kayo no sakit ka sa to mga balatian ba nga na atong igsuon nga naningkamot ng taon sa panginabuhi nawala ra nakadasmag mahigala luoy pug kayo kay na priso na pud in taon unya nakatulog in taon sa pagdrive luoy pud in taon na nakadasmag kay wala man gud tuyo kinsa man gud in taon mo tuyong panasmag anang nanginabuhi ra man in taon ta pero tungod lagi sa kawalay swerte nato muna nga mag-amping lang kita no magkaon ta mag-amping ta mag-anam putag lingi-lingi o gabo na kay wa banda kay truck di karga nga paingon ini atong balay no sa amping kita ha matud pa sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 15-16 mag-amping kita sa atong kinabuhi no mag-amping kita na unya karon mga panahon na samantara mga panahon na Kwaresma na ikatulo na nga Domingos Kwaresma sa ato pa mas maayo gyud nga mangumpisal no kay kortong basahon nga higala sa Juan kapitulo 20 bersikulo 23 matud pa giingnan ni Kristo ang mga apostoles no dawatan ninyo ang Espiritu Santo kinsang mga sala nga inyong pasayloon dinhi sa yuta gipasaylo usab didto sa langit kinsang mga sala nga dili man ninyo mapasaylo dinhi sa yuta dili usab mapasaylo didto sa langit so nagisulti ni Kristo sa mga kining mga apostoles unya kaluoy Ginoo gihatag po din taon sa mga kining gipaambit po din taon sa mga apostoles kining mao nga katungod no iyang gipaambit kining maong katungod sa pagpasaylo sa pinangako ang pamahigala nga natagbaw man kung inadjust ini ana siguro no kana murag arang-arang na tarong-tarong na no nag-ingon lagi ang giingnan ni Kristo ang mga sako kinsang mga sala ninyo nga inyong pasayloon dinhi syuta pasayloon usab dito sa langit kinsang mga sala nga dili mapasaylo dinhi sa yuta gipasaylo usab niya kita lagi kay aduna man lagi tay connection sa mga apostoles nga gipandungan sa mga kamot sa ilang mga kamot ang mga apostoles ang ilahapong mga sumusunod hangtod karon mo na ang katungod sa pagpasaylo og mga sala nadawat po din taon namong mga kaparian ordained ministers ba so na no nga isip katoliko ng opisyal kita ha no kay matud pa lagi sa Santiago no kapitulo 5 bersikulo 16 pagsugiray kamo sa inyong mga sala sa to awhag kita nga musugin to nya asa man ta musugin adto sa imong silingan nga perteng tabiana nga ipanugilon manoong kag unsa imong gisugid nila pero kami mga pare dili gumahitabo manugid mi og unsay inyong gikompisal namo kay ngano mortal sin mortal sin kinaalang kanamo nga manugilon mi kasi kuan ba nang umpisal na kuan day kunuan ala dili na pwede no kanamo mga pare muna gitawag sa in English og seal of confession ayaw gyud mo kahadlok nga mo kuan kana bitaw mo sugilon sa mga pare kay ngano man matud pa ang duna tay seal of confession balaod sa simbahan no nga kami mga pare dili gyud may manugilon nga muna inyong sala klaro so na no so kumusta na nga atong mga igsuon nga tanan mo tambok og maniwang katong gustong magpaniwang katong niwang nga gustong magpatambok kumusta naman nanambok na ba no nanambok okay no sa dahala ari na ta mahigala sa ato ang sa kanang CBCP News Balitang Simbahan ini kamuntuhon Bishop Oscar Jaime Florencio sa CBCP Episcopal Commission on Prison Pastoral Care
nanawagan karon og sustaining efforts to assist persons deprived of liberty. Nga sa ato pananawagan gyud mga higala si kining Bishop Oscar Jaime Florencio nga dili gid nato unungon ang mga atong mga kalihukan aron matabangan gyud ang mga tao, ang mga kaigsuonan nato nga nga priso, no, nga magbag-o sila nga nilipay ta mga higala, no, kay mag-uhay pa lang murag 1,500 kabuok mga higala nga napasaylo na kanang gitawag nato sa English og datagaan og clemency, no, clemency for good behavior, no, sa ato pa napasaylo na. Sa laing bahin sa Myanmar mga higala, no, sigon sa ato ang nahibawan gikan sa CB sa ato nga Vatican News, 1,700 na kabuok ang ginatahong namatay. Pero bisan pa sa mao nga catastrophe, ang gobyerno di ay ang mga militar sa Myanmar o ang mga rebuilding grupo naggira ra gihapon, no, mura og dunay request ang katong rebuilding grupo nga niingon sila nga maghimo sila unilateral ceasefire, bote pasabot nga sila mismo ang mga rebuilding mo yung nihangyo nga dili una sila mga taki, no, wala lang usa tay gira ron aron matagaan og kahigayunan ang mga rescue groups nga makadala og ayuda sa mga nabiktima. Pero ang gobyerno namumbag yun gihapon ambot og unsa pudugay po'y hinungdan nga bisag naggira ang gobyerno kuno matud pa dira, no, ang mga grupo sa mga are calling for an immediate ceasefire, pero ang gobyerno kuno may higala mo di gusto og ceasefire. Kinahanglan pong tambaganan man po mga higala ning atong mga case. Murabag kana bang mga silingan ba nga nag-away ba, no, na bang nagsagitanay unya mo ingon ang kupitan nga ceasefire, adi gyud mo ceasefire ning uban mga higala banat ra gyud gihapon paarak sa ilahang mga tingog. Para ingon si kapitan nga ceasefire. Ano, no? So nami ana mahigala mo na mao kadto CBCP News ug padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamantuhon. Abi no arita mahigala ginagmay sa atong isgot kay Kwaresma ba yan. Sa una ba ang mga sumusunod ni Kristo, no, ang mga sumusunod ni Kristo kuang gyud kanang literal gyud sila nga sumusunod ni Kristo, literal gyud sila, no, gani sunod yun sila bisag asa gani dunay mga higayon nga pakano na lamang sila kayo nangahurot naman ng ilang balon nya literal gyud sila nga mosunod kang Kristo kay kanang si Kristo mong God murag walay termino kung manudlo, murag bang walay dili parehoson ba nga ang mga may mga schedule sa seminar. Si Kristo dili, no, sa akong tan-aw murag kay nakikita ko sa sini abotong sa parang sa sini interpretation naman gud po na dunay usahay nga mag-alirong sila o kalayo magabi sa to pang may puruhan nga gabi po na siya manudlo po siya mo na nga ang mga tao aron makapaminaw gyud magsunod-sunod na lamang kay wa may termino kay gitawag man si Jesus Christ sa in English og itinerant preacher. Itinerant man siya, nagbalhin-balhin ba og lugar. Usahay adto siya sa bukid, magpatong siya sa mga mga tagas nga mga buntod, man gitawag na tog Sermon at the Mount. Pero usahay adto po siya manudlo dapit bye-bye. Una nga usahay musakay siya baruto, unya aron dili siya mahulog sa tubig. Kaya ang mga tao natural mo duol kaya wala ba microphone. Unya magsigig duol ang mga tao, si Kristo murag duol na pud Hinuon makaligo na lamang muna nga aron nga di gyud makaduol ang mga tao pag-ayo, musakay na lang siya baruto niya itulod lang og jutay. Ang mga tao natural dili gustong mabasa, magpalayo ra, dili lamang yun muubong sa tubig. Nguna, no, ya sahay manudlo siya gabi, alas 10 manudlo pod siya og alas 4 siguro sa kadlawon kay doon na may usahay nga sayo pang buntag nanudlo naman pod siya. Muna nga ang mga tao literal man gyud nga nagsunod
muna nga nakapaminaw gid sila. Unya bisan sa mga gabi walay tulog-tulog sila. So kwahi karon nga ang atoa karon mga modern Christians, sa una mga early Christians man to sila. Kita karon nga mga modern Christians, gwapo na ta kaayo og simbahan. Ang uban nga simbahan aircon na. Sa una dili. Panahon ni Kristo dili mga aircon. Adto ra na sila manglingkod sa kuan. Adto ra na sila manglingkod sa mga kining kasagbutan o mamatong sa bato. Usahay o walay sagbot ang ilahang kana bang kupo mao'y ilahang ibalakbak sa yuta ug ana sila manglingkod. Ana ingon sila ni ana, pero karon arong nagyud sila makapaminaw sa pulong ni Kristo. Pero karon ay tsada na kaayo mga lingkuranan, no, magseminar, may libre pang snacks, ano. O libre maghapon sa una, kumahutdan unya aircon pa na mga simbahan sa Dumaguete nga aircon kanang sa kuan, kanang sa kining Sacred Heart, o kanang sa lugaran nga gali Immaculate, kanang sa Immaculate Heart of Mary aircon pa na, no. Pero sa una grabe, pero makuan ka, matandog ka kay bisag ingon ni adto ang sitwasyon, ang mga tao maminaw gyud sila. So kwahi karon nga ang mga modern Christians madomingo ra gyud kalagmitan manimba. Mura po'y pagpaminaw sa mga pulong ni Kristo. May pagmaminaw, doon ay uban nga natulog, no? Mura ba o kanang gihimo hinuon po nila nga pahulayanan ng simbahan. No, kay doon na ko nailhan makigala nga tigulang, dili kay nailhan. Doon ay istorya ba kabahig tigulang. Giing na niya ang kuraparuko nga Father, matiganahan jud ko kaya kung mosimba sa imong misa. Labi na gyud ka nang muwali ka. Na, ganahan jud ko kaya, Father. Niingon dayon ang pare, ngano man ang ganahan kay ka sa akong mga pagtulunan. Siya, dili man, Father. Gusto mo imong ganahan na sana magwali ko. Nakana akong magwali ka, Father, makatulog ko. Mahinanok jud ko, Father, niya kay sa among balay, di ba ko kay katulog. Nabay ako'y insomnia. Pero maminaw ko sa imong wali, Padre, pasti lang tuluga. Makatulog ko mayo. Lamat siya kay Padre sa imong wali. Nga makapakatulog yun. Mao ba man hang? Mao yun, Padre. Sige, Padre na laman og simba. Aron maulian ka na imong insomnia. So, ingon niya na. So, kita yun mahigala. Kinahanglan yun ta nga maminaw sa pulong ni Kristo. Kaya importante kaya na siya. Dili para pangkatulog. So, no, niya, karong kay Kwaresma man ron, sa ako na ginaingon, no? Kuan man, kining lala man lagi doon, na may ingon, piting lalaha man doon, Pader. Dili man na ingong lala. Ang kita raman mo ingong lala na, pero sa tinuda na ilang balaanon kay na mga pulong rong panahon na. Pero doon naman mo ingon nga lala gid lagi. Lala na kung lala, pero ang importante nga maminaw na kita sa pulong ni Kristo. Klaro. Ingon niya na, no? Kaya nga naman, mo man siya mugiya ka nato. No? Mugiya ka nato sa atong kinabuhi. Ingon niya na, no? Gani, ang nakanindot, mahigala ang maminaw ka sa pulong ni Kristo kay makakuang yung ka. Makapamalandong yung ka sa imong kinabuhi. Nya kakaroon ko Kwaresma naman, nahala, no? Karong kay Kwaresma naman, mangumpisal kita, no? Kaya doon na biyay giingon sa sa Efeso, sa Santiago, Kapitulo 5, versikulo 16. At sa ganito, pagsugiray kamo sa inyong mga sala, aron mamaayo kamo. Nasa man kamo sugid, adto sa imong silingan nga marites, aron isugilon. Isugilon dito sa pare. Kaya ang pare, doon na may katungod pagpasaylo sa sala. Kaya doon na may mabasa sa Juan, Kapitulo 20, versikulo 23. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. No? Giingnan ang mga apostoles. Kansang mga sala nga inyong pasayloon dinhi sa yuta, pasayloon usab dito sa langit. Kansang mga sala nga inyong pasayloon, dili pasayloon sa yuta. No, unya, ug mo kanang mangumpisal mo, paning kamuti pod nga di na pod mo muusob kay maparehos unya mo itong bata. No, kay dunay bata nga nangumpisal,
No, nating pasong opisyal ko padre. Ingon dayon ang pari. Ingon po ang sa may mong sala daw. Nangawat kog itlog padre. Sige. Ayaw nag-usop ha. Sa pader kanang unsa may akong kuan padre kanang penitensya. Sige kay unuman ka itlog imong gikawat. Pagampo og 12. Pagampo og pagampo og unom ka mahanamo. Ningon ang bata, pwede akong dusihon, padre? So, ningon ang pari, nganong imo mang dusihon, nga unom na may imong gikawat. Kaya kadua pa mang unom po, wako lamang itong balikan, kaya parang usik po ba? Ya, pwede trusihon na lang, padre? Ha? Trusihon mo nimo? Nga trusihon ba nimo? Apilo na po naman ako kawo itong mungaan. Nga man, ano apilon mo nimong mungaan? Ka-birthday mo kong mama, padre? Sunod adlaw? Ato niya taman ni Udto, padre. Muray gidangat ang bata nang imbitar pa siya, no? So wala, no? So again, sa atong maminaw kita sa pulong ni Kristo, ha? Ya, bisan makan ba kanang ayaw pangatulog og manimba mo, mas mayo gyud nga maminaw kita sa pulong ni Kristo. Naklaro? Anala, no? Mayong mudto Pilipinas.